responsibly. Para sa matibay at magaan na samahan, Tanduay Light. Drink responsibly. Hi, Dante Delpin Geronimo po para sa MX3. 2 years ko nang kasama ang MX3 capsule. Ang MX3 capsule ay may clinical study. The lowest sodium, cholesterol, and fat-free. Tested and proven ito. Mag-MX3 araw-araw. Tunay, natural, at original. Tulad ko. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ipabilin nga tagsa ka metro ang gilayon sa tawo o ang gitawag nga social distancing aron marikayang matakdan sa COVID-19. O sa kapahinumdum gikan sa ACS Manufacturing, maker of smart dishwashing liquid. Para sa mga lumalabas ng bahay para magtrabaho. Laban lang, laban lang. Araw-araw na tinataya ang buhay para sa pamilya. Laban lang, laban lang. Para sa inyo ang panlaban na lumalaban sa germs. Prime Antibac. May germ knockout action. Kills up to 99.9% of germs tested. Nagtatanggal ng dumit mancha. Para sa pamilya, para sa kalusugan. Laban lang. Prime, ang labadang malinis, palaban sa germs. Prime, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ako si Ramsey Tangkonsyan, usa ka architect. Nakahibalo ko nga dili gyud malikayan ang tensyon ug kakapoy sa trabaho. Pero dakong tabang ang akong pagtumar sa MX3 capsule. Napulo na katuig ron, sabay sa saktong pagkaon ug ehersisyo. Mura na og himan ang MX3 capsule sa akong kinabuhi nga nagapahimo kanako nga mas maayo pa nga architect ug mas maayo na bana sa akong asawa ug papa sa akong mga anak. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Usara ka awag nimo, text o chat line. Problema ning gaan kasubo kalipay na. Abili na ang San Miguel, Philippines sa nimo. Sa Virgo tuyog ang barkada. Pag-Virgol sa tabay, pag-Virgol sa tabay. O kalami kaayo, Philippines ko. Pag-Virgol sa tabay. Isang kanus away biyaay, pag-Virgol sa tabay. Drink responsibly. Beer call muna tayo. Bili na ng San Miguel Pale Pilsen sa suking tindahan. Drink responsibly. Panahon sa takdanay. Naapoy takdanay sa balay. Nga di mabantayan. Tungod ang sponge kay mahimong pugaran sa milyon-milyong kagaw. Nga mahimong makatakod sa kananan. Likayi ang takdanay. Ang Philippine Society sa Microbiologists kay karekomenda sa Joy Antibac nga naay gahong sa safeguard. Mutagtang sa 99.9% sa kagaw sa sponge. Aron makalikay sa takdanay sa gikan-an, pag Joy Antibac nga naay gahong sa safeguard. Likay sa kagaw, likay sa sakit. Pag Joy Antibac, aron makalikay sa takdanay sa kananan. Starwax, Starwax, wax. Starwax, Starwax, wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Starwax, Starwax, wax. Higala to the max. Starwax ang #1 floor wax. Dunay waterproof formula. Bisan yaman ng tubig, mabalik ka sinamang sa loob. Starwax, Starwax, wax. Higala to the max, max, max. Starwax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita ang serbisyo publiko. Tatak RMN. Fátima dolorosa, mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos un corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave Sa ngalan sa Man, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, aniya na usab ang tulumanon nga giuluhan, ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon niining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Donduyano Sr. alias Veritas.
Okay. Ang atong pizza karon, pizza 18 sa bulan sa Hulyo tuig 2021. Okay, sa gihapon ako mo paabot sa akong pagyukbo sa atong amahan dinhi sa istasyon, ang atong station manager si kasamang radyoman Edgar Dagumo uban na sa iyang tibuok gyud staff, no? Dinhi sa maong istasyon nga ato pong mga kasama, no? Radyoman sa Arimen Dipolog o sa atong naa sa technical side, puros na to ni mga hikala amigo. Okay, si kasamang radyoman Danny Luod o gusab si kasamang radyoman Tax Ilumba. Okay, sa Fans Club din na ako panghinganlan akong pagyukbo o paabot sa atong adlaw o pag-rate kaninyo ayong adlaw sa Ginoo. Okay, sa tanan nga nag-monitor karon, nagtanaw o naminaw sa kahanginan akong pagyukbo o akong pagpabot, no, sa mayong adlaw sa Ginoo kaninyo. Sa tanan, no, sa tanan yung nagtanaw, no, nagmonitor. Kaya na ako mahinganlan. O by the way, sa miaging Domingo, kung siguro matingalan ng uban, uy, kuwan man to, gibalik naman to, no? O replay ra to sa miaging Domingo, kaya wala ta naka-live ko diri sa istasyon, no? Basta replay gani, bot pa sa bot, wala ta diri, no? Sa istasyon. Okay. So, karon nakahigayon ta mo ng makauban yun ta ninyo. Okay, personal, no? Live, no? Si Veritas. Okay, nababa ko yung limtan? Naagyod. Okay. Atong pagyukbo usab, no, sa atong halangdong obispo. Okay. Most Reverend Severo Caermari ubana sa tibuok niya kaparian dinhi sa maong diocese, no, sa Dipolog, sama pananglit, no, isa lang akong isigutan ang atong Bible director ngayon, no, si Reverend Father Ramil Corong sa tibuok mga kaparian nga naadiri sa maong diocese o bisan dili sa maong diocese, no. Okay, akong pagyukbo o pagtahod kininyong tanan o akong usbon maayong adlaw sa Ginoo sa gihapon na kanatong tanan. Okay, no, mga tinahod nga tigpaminaw, nagunahon ko kang ganina pa unse akong isgutan karon. Okay, sa di pagyud nato ipadayon tong maraton na to nga topic mahitungod sa Sabbath, nasa tay laing hisgutan kining mahitungod sa pagdala-dala ba o description o pagdala-dala anang pangalan nga anaa sulod sa Biblia. Unya maunay himuon na yung argumento, maunay himuon na yung pamatuod nga na kining among pundok mo gini tinuod kay mabasa ang pangalan sa Biblia. Di ba na moingon nga kini amo kay mabasa Church of Christ o Iglesia ni Cristo. Na sa Biblia kanang inyo mga Romano Katoliko dili na mabasa sa Biblia, no? Iglesia Katolika Apostolika Romana kana nga mga description di gyud ka makabasaan na og usa ka bersikulo sa Biblia. Pero kanang Church of Christ o Iglesia ni Cristo mabasa sa Biblia. Di ba? Dayon naapoy di lang nako pang hinganlan na kanang na hinumduman ako kitsa kayo nag-istorya ani. Okay. Ako lang general, no, kay di man pod kay sila ra ang sakop sa mga pundok daghan man sila. Ya di po ko gusto ma-personal. Okay. Naapoy mo ingon nga dili Church of Christ, dili Roman Catholic Church kay mabasa sa buhat 20:28 Iglesia sa Dios. 1 Pedro 1 Corinto 1:1 o 1 Timoteo, no, 3:15 o uban pa mga bersikulo nag-ingon nga oy Church of God man. Okay. Naapoy uban maingon nga piniling katawhan. Okay. Mo ni among pundok kay mabasa sulod sa Biblia ang ngalan mo na nga kami mo'y tinuod. Ang Iglesia Katolika klaro yung dili tinuod kay Holy Catholic Apostolic Roman Church. Wa gyud kay mabasa na litra por litra sulod sa Biblia.
gawas lang atong paraphrase translation nga gigamit po sa atong kauban nga si Brother Wendell Talibong dito sa taga-Usamis nga atubang og debate sa Bohol, no, sa atong mga higalang Iglesia ni Cristo. Okay, sa paraphrase translation god, pwede man allowed man mo hubad o kanang mga unsay gipasabot, unsay meaning, ana ba. Pero sa literal translation, wala gitay mabasa kanang translation nga Roman Catholic Church o Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana o Holy Catholic Apostolic Roman Church. Sa usa ka bersikulo ditang kabasaan na gawas atong translation nga paraphrase nga gigamit po sa atong kauban. Yan, nabito ito yung ingon nga unsa may original ana sa Greek, ingon ana ba pagka-translate, natural dili. So, mayong kag sa literal, wa gyud tay mabasa ana. Pero sa paraphrase nga translation na kay sa paraphrase translation good allowed man ta mo butang og mga pulong nga ug unsa nay pakahulugan ana. Unsa nay buot ipasabot ana sa atong panahon karon. Kay katugong gahubad atong translation nga gibutang gyud ng Holy Catholic Apostolic Roman Church sa paraphrase translation nganong gibutang to kay ang nahitabo gud sa iglesia nga gitukod ni Kristo nahinganlan man ana nga description. Mao na nga gibutang usama panangli sa Grolier Encyclopedia gibutang man dito nga kanang Church of God i-describe po na siyang Catholic sa tupa universal. Dayon nganong gibutangan dito Roman tungod kay ang Church of God good nabutangan man siya description nga Roman sa Council of Trent niadtong 1546. Unya kanang apostolic pod kana nga description na hatag po na sa simbahan niadtong Council of Nicaea 325 AD. So naanay historical evidence ngano nga ang Church of God na describe pud ana mga description. Mao na nga kadtong gahubad atong gigamit ni Brother Wendell, no, atong kauban sa pandalipod sa pagtuo sa Usamis. Mao nang gigamit to niya kay ang debate gud pod wala man mag-specify og translation nga kana ray gamiton. Ang ilang debate pwede man mo gamit bisan unsang hubad. So kay pwede mo gamit bisan unsang hubad sa to pa-allowed ang paraphrasing translation. Diba? Gawas kung gikasabutan sa debate nga ang gamiton nga translation kana lang literal. Way labot ng dynamic o paraphrasing. Wala man dito sa gikasabutan sa debate. Muna nga wala masupak ang atong kauban nganong gikutlo to niya nga translation. Kay ang pangutana gud sa Iglesia ni Cristo nga asa mabasa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Unya atong kauban na man say hubad nga ingon nato. No. Unya katupod nga hubad noon nay duha ka edition ato. Katong unang nga edition, usa ka edition nga gigamit pud sa INC. Dili nimo mabasa ng Iglesia Katolika Apostolika Romana. Pero ang edition gud atong nga translation nga hubad sa Biblia naa na may lain-laing edition. Katong edition nga gibasa sa atong kauban kadto tong awahin na nga siguro ang nag-translate ato Katoliko pod niya kay mo man iyang pagtuo mo man iyang nasabtan nga ang Church of God na describe na nga Iglesia Katolika Apostolika Romana mo na nga sa iyang hubad nga paraphrasing iyang gibutang to. Pero atong klarohon nga ngano man tong imo man ang gamiton nga wala man na nakabase sa literal translation. Mao lagi ang hubad lagi sa Bible nato adunay dili usa lang ka klase na literal na apoy dynamic og paraphrasing. Sa dynamic og paraphrasing pwede ta mo puno og mga pulong nga unsa nay nasabtan ana sa atong panahon karon. Pras pa nang dictionary nato og unsay mga pakahulugan anang pulunga nga gigamit sa mga tao idugang puna dito sa atong dictionary, di ba? Nay usa ka word nga ug unsay meaning ana, then unsa poy meaning paana nga nadugang mo nang ibutang pud sa dictionary. Di ba? Ngano maguna nga ang Church of God good nga tinuod na describe na siya nga Roman Catholic Church. Now, dili ka makabalo ana kung dili nimo tan-aw ng history. Kay ingon ni maguna, parehas good ni Simon
si Simon sa dihang wa pa siya tao og Pedro, Simon ra gyud iyang description. Pero sa dihang gitawag na siya ni Kristo og sa Aramaic nga Kipa, na sa ato pa Peter o Pedro, mao nang naila na po siya nga Pedro. Nakuha ninyo nga punto? Oh. Dili ka magaingon nga si Simon kay gihinganlag Pedro, alahi-lahi Simon ug Pedro, dili usara. Kay ang gihinganlan og Pedro mao ra man si Simon. Muhatag-taglain pag yung example. Sa gatong si Jacob, si Jacob sa daang kasabutan, gihinganlan po siya og Israel. Kung ako malimot o ako masayop, si Jacob gihinganlan Israel. Na dili makaingon nga lain-lain ang tao, doon nahimo ng duha ka lain-lain ang description, no. Ang gihinganlan Israel si Jacob raman po, so usara si Jacob og Israel. Napay laing example, si Saul. Dili tong Saul sa daang kasabutan na katong Saul sa New Testament nga nahimo yung apostol. Kinsa man si Pablo. Sa dihang wala pa siya tawag og Pablo, ang iya ra yung description o pangalan o katawagan kana ra yung Saul. Pero sa dihang gihinganlan na siya Paul o Pablo, di Pablo na po siya, naila na po siyang Pablo. Nya, mao man guna ang nahitabuan ng Church of God o Church of Christ sulod sa Biblia. Nganong nabutangan siya description nga Holy Catholic Apostolic Roman Church. Now dili yung ka makahibaluan na kung dili ka mutanaw sa history o naunsa ng Iglesia ni Kristong tinuod, naunsa ng Church of God nga tinuod, sumala sa history. Ya kay matod pa sa ako malimot sa Job ato, Job 8:8 sa kanang mayong dili mayong balita Biblia kun dili katong Living Translation nga Biblia. Kanang Tyndale. Sa Living Translation nga Biblia giingon diya sa Job 8:8 nga tan-awa o susiha o tan-awa ang kasaysayan o history. But po sabot ipasusi kuno ang history. Unya ang history dili man kanang naras Biblia. Kay dili manggali na sulatanan sa Biblia ang history. History ni Rizal, history atong Dark Ages. Pagkadagang history nga wala sa Biblia pero puros tinuod. Di ba? Mao man guna nga ang Church of God nga gihisgutan sa Biblia kung tan-aw na to sa history na describe siya nga Holy Catholic Apostolic Roman Church. Kanang one dili naman na siya debatable kay mooyon man po siguro tanang nagtuon ng Biblia nga ang gitukod ni Kristo nga iglesia usara. Kay pag-ingon niya ni Pedro, tukuron ko ang akong singular man, akong iglesia. So kanang description nga one, dili na debatable. But pasabot nga ang Church of God nga tinuod usara o one. Then kana pong pag-ingon nga holy, kana nga description pod, holy man gyud ang iglesia kay ngano man ang gatukod holy o balaan si Kristo. So usa sa description sa matuod nga iglesia sa Dios o iglesia ni Kristo balaan. Kay ang mga sakop gitawag sa pagkabalaan. Then ang founder pod balaan. Then kana pong opisina o office sa mga teachers balaan po na kay tukod mo na ni Kristo ng katungdanan sa atong mga pari o mga obispo. Kay ang successor sa mga apostoles mao man ang mga obispo. So, kung balaan ang ilang katungdanan, sumo nang gitawag na ito Holy Father o ang atong simbahan mo na holy. Pero dili nabot pasabot nga kanang pagtawag og holy sa simbahan, nag-refer na sa mga binuhatan sa mga sakop. Dili. Kay kung magisgot ang binuhatan sa mga sakop, adunay duha ka makita nato sulod sa simbahan, sagbot og trigo. Di ba? Kay dili mang tanang mga sakop sa simbahan nagmatinumanon o faithful. Di ba? So, kung maghisgot ang binuhatan sa mga sakop sulod sa simbahan, na dili ta makaingon nga puros huli. O bitaw atong mga canonized saints, dili tanan canonized saints. Kaya naamang yung mga sakop nga dili maunungon sa mga teachings para mabalaan ta. Di ba? Pero nganong ang iglesia gi-describe siyang holy tungod kay ang founder holy. Unya ang mga sakop gitawag sa pagkahuli. Pares ra gud ano moingon nga nganong tawagon man ng leader sa simbahan og Santo Padre o Santo Padre, Santo Papa. Bot may pasabot nga balaan gyud na siya.
Ya, kinaamay mga santo papa nga badlungon po sa history ug kinabuhi santo po ito. Now, sa ato laging giingon nga ang balaan niya sa santo papa nga klaro nga di gyud ikalalis kanang iyang katungdanan. Ngano man, kanang iyang katungdanan mo man ang katungdanan ni Pedro. Unya ang gatukod ana ang katungdanan si Kristo man katong pag-ingon niya ni Pedro, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili diri syuta, idili sa langit, ang imong itugot gahom na sa pagka-leader. Di ba mga igsoon? Dahil sa San Juan 21:15-17, ang trabaho ni Kristo sa pag-shepherd, no? Pagpangulo ba sa tibuok niyang katawhan ng iglesia, ang iyang gipatrabaho ana katong taliabot na siyang musaka sa langit, ang iyang gi-authorize ana kanang iyang katungdanan nga mahimong representative niya, iyang gipasabot si Pedro man. Di ba? Oh. So, si Kristo man gatukod anang katungdanan ni Pedro mo nang balaan iyang katungdanan. Pero kung maghisgot natag binuhatan ni Pedro, lahi na po na. Di ba? Oh. Kay tanawon sa pod kung balaan magyud ang binuhatan. Pero ang iyang katungdanan sigurado gyud ang balaan. Pero sigurado ang katungdanan sa atong mga lidere sa katilingban o sa gobyerno. Kung but na hunaon balaan mo po na. Ano man? Kaya tinugutan mo na sa Diyos. Mo bitaw nga unta ang atong mga leader sa kagamahanan magbinutan. Kay balaan man na ilang katungdanan. Pero sa nakita na to, maura po sa atong simbahan. Kaya ang mga leader na to sa kagamahanan na apoy uban nagpabuyag, dili po sila balaan niya. Pero kadtong mga lideri sa atong gobyerno nga nagwatinumanon silang katungdanan, mao to sila ang nakasubay gid sa ilang katungdanan. So mao po na nga ang simbahan gi-describe siyang balaan tungod kay ang founder balaan. Unya ang mga sakop gitawag sa pagkabalaan. Oh? Okay. So nganong gitawag pod siya og apostolic ang tinuod nga iglesia o tinuod nga iglesia sa Dios tungod kay ang unang mga sakop ani mga apostoles. Episo 2:20. Episo 2:20. So gi-describe siya sa Council of Nicaea 325 AD nga apostolic. Oh. Dayon napun-an ang iyang description og Roman sa Council of Trent 1546. Ngano man kay ang simbahan god nakakita nga daghang mag-awat-awat anang description. Nya tong higayuna god sa panahon sa Council of Trent naggunahon na ang mga obispo, uy, naaman po'y mo gamit anang description nga Catholic. Kay muuyon na po sila nga pang-universal ang Church of Christ. Oh, naapoy mo gamit anang word nga apostolic. Oh, gani katong na ako'y nakita nga video diya sa YouTube nga maayo kaayo nga SDA apologist, nalimot ko sa pangalan, defender sa Sabadista. Niuyon gali siya nga ang Sabadista kuno Catholic pod. Pero dili kuno Roman Catholic. Pero niuyon siya nga ang church o iglesia ang gitukod ni Kristo usa sa timailhan, usa sa kanabang description Catholic o universal. Pero mo na makaingon ko mga Sabadista di po di parehas og baruganan, no? Kay napo ko higala nga Sabadista nga di po siya muuyon nga tawgon og Catholic ilang simbahan. Pero katong usa sa YouTube nga Sabadista nga akong nakita, muuyon man siya nga Catholic. Kaya sa lugar po na ito mga Katoliko nga usahay magkabahin-bahin po tanong kay personal na to mga interpretation mahimong magbangi po ta. So mga personal na to na, no? Pero naagi tayo official teaching nga dapat yun na to sundon ka na ang gitudlo sa mga obispo. Okay, sila man yun atong Supreme Court, atong final arbiter. Kung ang atong kagamahanan Pilipinas na ay Supreme Court nga final ang ilang sulti, ang ilang pahayag definitive, ang simbahan po naputay final arbiter. Ang final arbiter gyud kung maghisgot ang Biblia mga igsoon, una mga apostoles. Nang gitawag na itong Supreme Court aning Biblia. Unsay bersikulo ka na gibasihan? Mateo 18:18. Di ba? O unsay mga husay diri? Di ba? Si Kristo gali gasulti ana. Wala siya moingon nga mo bypass ta sa simbahan. O siya moingon nga diri ra mo muduol ako kung maghisgot og mga desisyon. Adto mo sa simbahan o iglesia. Kay ang dili ko no maminaw sa iglesia isipong makasasala. O na? So ang iglesia day, ang mga ministro diri sa Dios diri sa yuta gihimong final arbiter sa Dios, gihimong Supreme Court.
Mao na nganong nga mo respeto gyud ko sa simbahan sa iyang official stand kay naman sa Biblia nga gitagaan siya authority to bind and loose. Ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Klaro man ang Mateo 18:18 mo nang it's a lie, usa ka bakak ang pagtulunan nga si Kristo ra tunay tuhuan dili ang iyang iglesia, dili ang iyang simbahan. Siyok na. Kay niingon si Kristo sa Lucas 10:16, ang naminaw ninyo sama rang naminaw nako, ang wala maminaw ninyo wapod minaw nako. So protocol. Ang pagtuo nato ni Kristo mao na ang atong pagtuo sa iyang simbahan kay ga-authorize man siya sa iyang simbahan sa pagpanudlo. Di ba? Oh. Unya mga igsoon ngano nga ang Church of God o Church of Christ gibutangan magyug mga description sa simbahan. Tagna man na naman na sa Jeremias 31:21. Diba kanang giingon diha nga butangig mga ilhanan o description ang dalan. Nya ang dalan kinsa man ang dalan sa atong pagtuo si Jesus Christ. Unya ang simbahan iya mang lawas, so dalan pod ang simbahan. Unya giingon butangan kunog description, butangag mga palatandaan kun baga sa Tagalog. Na kanus-a man natuman ang iyang tibuok yun nga pagkatuman. Sa First Vatican Council, katong giasimbol lang Holy Catholic Apostolic Roman Church sa First Vatican Council 1870. Giasimbol lang description nga kanabang giusa. Kay katong usa na man sa Biblia. 1, kanang holy na po na sa Biblia 1 Corinto 14:33. Kanang apostolic ang gibasihan ana Episo 2:20. Then kanang Roman pod nganong gibutangan sing description nga Roman, kidaghan lagi mag-awat-awat pud anang Catholic ug apostolic. Kanang Roman gibutang na siya nga description but pasabot ang sentro sa matud nga iglesia Roma na. Ang iyang pamamahala nagsukad na sa Roma. Nya tagna sa Biblia gipasabot na nasa buhat 2:39 layo nga dapit layo kuno na sa Jerusalem. Then buhat 22:21 ba to 22:21 nga ang mga tao kuno anang lugar mga hintil sa to padili mga Hudeo. Nya maklaro na to nga ang Roma lugar na sa mga hintil, di ba? Unya sa 23:11 sa buhat giklaro gyud ni Kristo nga Roma ayang gipasabot na sa mao na buhat 23:11 katong giingnan niya si Pablo maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem pagpamatuod usab sa Roma. So gi-implied gipasabot ni Kristo nga Roma ang balhinan sa sentro kay ang Roma giparalel sa Jerusalem diin didto nagsugod ang simbahan. Di ba? Only Rome ang giparalel sa Jerusalem. Buhat 23:11. But pasabot, ipasabot sa Ginoo nga Roma ang balhinan sa sentro. Natuman yo sa Roma 1:6-8 ano ko'y panahon mag-explain. Oh. Mao na nga kay Roma naman ang nahimong sentro kay nagmabungahon man po diha, no? By the way, na ako'y topic nga detalye ani mahitungod aning iyang mga description na. Ngano nga na Roman ug nganong kinahanglan mo tuo taog mga council sa iglesia. Kay ang council sa iglesia aprobado sa langit. Mateo 18:18. Parehas atong Council of Jerusalem, ang ilang giusab dito approve sa langit. Di ba? Na may giusab ang Council of Jerusalem. Dayon, kung doon na po'y giusab ang mga bagong council na to, approve po na sa langit. Agi anang binding and loosing ang inyong idili diri syuta, idili sa langit ang inyong itugot. Wa na maguyigong panahon hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Anima dolorosa, mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN. Chismis! Sa tikuan! Tulong nga umot, pero kasunis ka ba ho? Bahu? Panglakaw nga gidaw ni, pero ang pangbalay stinky? Bahu? Ikaw ba di?